Gidagsa sa libuhan ka estudyante sa CTU Barili Campus ug Dumanhog Extension ang ikatulong adlaw sa pagpanghatag sa financial assistance nga gipanguluhan ni Congressman Pablo Jan Garcia II. Sa taknang alas City sa Kabuntagon, gisugda na og linya sa mga estudyante dinhi sa CTU Barili Campus Gymnasium inubanan sa atong social worker sa the Department of Social Welfare and Development o kon DSWD sa Barili nga gipangunahan ni Miss Emily Istibong ug ubang staff sa maong departamento. Gipahigayon kining pagpanghatag sulod sa tulo ka adlaw nga gisugdan gikan pag Oktubre 6 hangtod 10, Huwebes, Biyernes ug Lunes 2023. Makita gayud nato ang kalipay ug pagtanyabangay sa pagpahigayon ining aktibidad. Sa pagkatinuod lang, dako jud kay kong kalipay nga naay Congressman PJ Garcia. Kay tungod niya na jud mi allowance. Labi na sa plitihan, lisod jud kaayo. Kay mahal kayong plitihan. Unya, 4K, maka-receive kag 4K nga inana lang sa ina 1 year. Thankful kayo ko ni Congressman Pablo Jan Garcia. Bisan pa man sa kakusog sa uwan ug hangin ang ilang nasinati. Kinasing-kasing gihapong mapasalamaton ang estudyante sa CTU Barili Campus ug Dumanhog Extension nga lumulupyo sa 3rd District. Kini si Max Steven Rebusquillo para sa The Farm CTU Barili Campus Press. Beyond the words, join the conversation.